Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sab kanini. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ayaw ninyo huna-hunaa nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises ug sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako muanhi aron pagsalikway niini, kundili aron paghatag niini sa hustong kahulugan. Timan ikini samtang may langit pa o giyuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing jutay nga bahin sa balaod, dili gayud sayluan, hangtod matuman ang tanan. Busa ang dili magtuman bisan sa labing gamayng bahin sa kasuguan, ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing iwit sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Daghang mga balaod sa mga Hudiyo nga pag-abot ni Jesus murag iyang giusab. Gani si San Pablo nagsangyaw gyud nga dili na kita ilalom sa balaod. Kay ang ilalom sa balaod padulong sa kamatayon. Murabag katong balaod nagi tuman ni Moises nagihisgutan sa unang pagbasa, murag wa nay bili. Ang importante nga motuo na ta ni Jesus. Muna ang uban moingon ang pagtuo ni Jesus maura gyoy makaluwas. Inig-ingon nimo nituo ko ni Jesus, wa na, luwas na. Inig-ingon nimo si Kristo maoy akong Ginoo og manluluwas, wa na, luwas na. Mura sagsakto. Nya gisulti pa gina ni San Pablo nga dili na gid ta mailalom sa balaod, kay ang ilalom sa balaod dili maluwas, kay ang balaod naghatag og kamatayon. Ang pagtuo nganha ni Kristo mao gyud makaluwas. Nakaron si Jesus niingon sa dinhis atong ebanghelyo, Mateo chapter 5 17 to 19, ang dili magtuman sa labing gamayng bahin sa kasuguan ug magtudlo sa uban pagbuhat sa ingon, mahimong labing iwit sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit. Nalahi naman sa Hinoon Kay niingon naman sa noon si Jesus, tumanag yun, bisan ang labing bahi, gamayng bahin sa balaod, kay maunay makaluwas. Hay may sakto ron ani, kaning gisulti ni Jesus o ang gisangyaw nilang San Pablo. Ipatuman man ni Jesus ang balaod. Unya ingon mas la San Pablo, ay namugtuman na ng balaod, tuo lang mos Ginoo. Maubitan nang moingon dayon ng ubang tinuan, way relihiyon nga makaluwas. Kay diha sa relihiyon gud naa man dihang mga balaod, naa diha ang atong credo, naa diha mga doktrina. Asa pareha gud sa simbahan Katoliko, pila man kabuk balaod nato nga naa diha sa canon law. Purting daghana 1,700 kapin ka mga canons or mga laws nga atong angay tumanon. Ay nagtuman na tuo ni Jesus, dawata si Jesus nga imong personal savior man na. Nya si Jesus din nag-ingon mo sa diri, tumana gyud ang tanang kudlit sa balaod. Hay may tinuodan ni ron.
Hasta ako galibog na biya ko. Kanon lawyer ba ako sa atong simbahan. Galibog sa ko na ko bitaw no sayop man tingali ning amon sige tudlo aning balaod. Sige pa mi ditong tuon-tuon anang balaod perting kapuyag tuon igsamon patas balaod. Ana no, di na jud ko ganahan mo balik og tuon. Wana ang gisulti ni Hesus atong ebanghelyo wa ni musupak sa giingon sad ni Hesus ni San Pablo nga ayaw na mo pailalom sa balaod, sunod na mo ni Hesus, tuo na mo ni Hesus. Nga naman kay matud pa ni Hesus sa iyang introduction, ayaw ninyo hunahunaa nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises og sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ko kini isalikway kundili ni hatag ko og hustong kahulugan. So ang pagsunod nato ni Hesus kun ato gid siyang dawaton nga atong manluluwas mo buhat deta sa balaod sa hustong paagi. Ya, unsaon man paghusto ang balaod, tanan nga balaod ni Moises, balaod karon sa simbahan, hastang balaod sa atong katilingban. Kani ba ang civil society, balaod mangyapon na sama anang mag face mask, mag social distancing. Balaod mangyapon na ni sunod man ganing simbahan ingon lockdown, why misa, pila man to ka buwan nga wa tay misa. Wa na mo kahinungdong. Hapit mga duha ka to March 18, 2020. Mao gyud toy una nga lockdown. Mingaw kay ta dinhi. Nya ni balik ang kana na gyung misa nga murag kana bang ingon ani ba nga normal na kanus aman. Mga November 2022 or ana kay pag misa di Galileo nato daghan naman di naman kay tabadlongon mga tiwasonon sa una adto na lang atong kilid skural maglantaw kay di man pasudlon kay napura kabuk pasudlon din kato balaod man to sa civil society gituman nato pero sa hustong paagi. Unsa may gusto ni Kristo sa pagtuman sa balaod nga makalangit, tumana ang balaod uban sa gugma dili uban sa kahadlok. Muna si San Pablo ningon siya free na ta. Unsa man ang free? Wa nay kahadlok. Mutuman tas balaod nga way kahadlok. Kay nakaapan gud nato ang balaod manghadlok man gud ang balaod alaron prisuhon ka. Anaon man din ka. Nisikat na TikTok katong unsa to? Mapriso ka. Sige, unsa to? Sige. Bidyuhi ko. You are not allowed. Mapriso ka. Ang balaod magigamit nato pag hadlok. Dili na mao ang pagtuman sa balaod, di na makaluwas. Kinahanglan free. Pasabot nahigugma ka sa balaod. Anha pa ta makasabot sa spirit of the law if there is love in our hearts to follow the law. Wa gani nang gugma kahadlok ra away kalainas mga sakristan nga uban nga muyaw-yaw na ganing pari nganong wa na may sakristan hala managhan dayon na sila maghilom-hilom na gani ang pari wala na yaw-yaw wa na sakristan iniglingi is pari wa na sakristan asa na mga sakristan managa na sadan sabanta padir wa sa kikalainan ninyo kamo ba ay murug bayad og taxes imbarguho ng tanan ninyo mga properties hala bayad yun linya yun bayad yun kay deadline na pero gwa gani mo ingnon lang palihog bayad mo sa inyong taxes awagin mo bayad hala pero prisuho na mo ang tanan prisuho na hala parking mo ng inyong sakyanan just daplisdan kusog ra ba kaayong clamming din
Ala, padaplin yun kay maklaman niya. Pero wag yung muklam, niya hangyo-hangyo las mga kapitan, mga officials barangay. Palihog, i-clear ning kuan, ayaw butangig obstruction. Mutanaw lang. Sapa. Kana lang atong mga tindahan din allowed bago na nga ang tindahan anas kilid sa karsada. Nya butangan pa yung pandong-pandong ari padong sa karsada. Allowed na dili. Nya wa din na badlongas ato mga barangay officials din gibadlong oy, gisultihan na pero wa lang nila higugmaa ang balaod. Muna ngoingon lang, kap, cons. Ini abot nga to, walang yapon. Sunod na lang cons. Pero ingno na, di ay taga head office gikan sa Manila. Ang tanan nga obstruction, gubon, hasta ang linimpyuhay lagi. Kanang mga iro, ayaw na buhi idesdan kay hazard na sa mga motorista. Pila nakabuk gamotor nga nangabali ang bukto, nangabali ang lawas, ang uban nangamatay gid tungod anang iro nga naglubog anang daan. Nya mukalit og bangon, mulabang diri, mukalit og balik. 14 taong daghanang nangatumba nga mga motorista. Wa gyud panghipusang iro, gukuron pang motor usahay. Mugukod sa motor, muhaksyog sikmat sa gasakay, asamot og katumba. Nganong wa man nahipusa nga gi ordinance naman na hawa may panghadlok, butangig kahadlok. Kana bang pulong sa leader ba nga mingon ay tumana pation tamo. Asus hipos dayon kana yung word nga pation tamo. Hadlok ay taana. Lingay mong tupad. Ingna di ka mahadlok ingno ka pation ka. Ang uban na to mga leaders, mapugos na lang hinogamit anang punga. Patyon tamo. Sige ron, supak mo na patyon tamo. Ikaugma, nanay mga sangit sa kanal, nanay nagtighaya dito. Ala, mauna ni. Hipos, mauna ni. Kinahanglan pa batang hadlokon? Dili. Muna si Kristo makatuman Diyos balaod, kay di man siya mahadlok. Sampulan tamos gituman ni Kristo nga balaod. Love your enemies. Kana kinsa ninyo dinhi ang mutuman ta sa kamot. Kanang kumplito yung pagtuman ba? Tanawa, mga buangon mo. Love your enemies. Giyon sa pagtuman ni Kristo, matod pa niya, kung tamparoson ang imong pikas aping, ipatamparos lang pikas. Si Kristo gikulata og maayo, dili lang tamparos, latigo pagyod, gihubuan pagyod, gipurong-purungan pagtunok, gipapasan pagkrus. Grabe ang pag-among-among sa iyang mga enemies. Pero unsa may gibuhat ni Kristo, siging tuman, love your enemies. Gilansang sa cross, love your enemies. Di ba? Wala na gisogo sa Old Testament. Gisogo na ni Moises, higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Ug mao nay usa sa mga translation sa love your enemies. Kay di jud mahitabo nga ang imong kaugalingon himuon nimong enemy. Gawas og mabuang ng imong utok tungod sa depression, mo nang maghikog na ka. Pero normal mindset, di kita makig-away sa atong kaugalingon. Muna ay gyud pakig-away sa imong silingan bisan pagpatyon ka ng imong silingan. Sige, lingi ay mong tupad. Ingna siya sugod karon din ajud ko makig-away nimo. Sige, ingna. Sige na. Ingna ba? Kamo sa dihang nas online, ingna ng inyong kaubas balay, kamong nagtanaw des TV, ingna sugod karon din agyud ko makig-away nimo. Tanawa di ba iniksulti anas asawa mo ingon din ang bana sana all. Oy mga buangon kitas tanan mutuman tagbalaod, dunay limit. Ang gusto ni Kristo kompleto nga pagtuman. Sama nang moingon bayad mo taxes. Sige.
Pila may percentage. Tumana ginatanan. Hangtod sa katapusan. Ayaw gyud pag-ingon-ingon nga kani isipti ko ni kani so dato na bitan ng gobyerno. Pobre ra ba kay ta dinhi ning atong nasod, pobre kay atong gobyerno. Naalay dana mo ngadtos kahugan. Ako ginang mention nun. Katulo na kuno na approve na pagin mi kana na ang say nga na kanang approval gikan sa city council nga na-approve na nga ablihan nagkarsada ngadto. Hapit na lang may mga matay. Wa pagyapon maablihi karsada pagkaduol ra gid anang kahugan gikan sa city. That is only 6 kilometers gikan sa siyudad gyud, gikan sa Simbahas Guadalupe. Nya naa nay 3 kilometers padong sa napo nga karsada. 3 kilometers na lang gyud padong sa amo. Masuya kay ko dinis liluan kining akong parokya. Musuot ko ngadto padong Lanipga, ngadto padong Mabini, purting mingawas mga daan ngadtos paril ana pagkanindot sa mga daan, mingaw kay daan, layo na kaayo sa siyudad. Ang amo dito ang kanang magabi mo sirbatog kusog ang kanang jeep diri sa Guadalupe mabati ko sa amo. Pero wa gyud mabutang karsada kay pobre ang atong gobyerno. Why budget? Tinuod ba kaha? Dito pa yung nagsukod dito tungod sa akong kalipay kay gisukod na gyud, topographical pa yung sukod. Hala ako'y gasto dito mga tanang gastuhanan kaon ko sobra na tingali 200,000 akong nagasto ana dia sige sukod-sukod sa kuan kay malipay lagi ta ig sukod ato sa pakanon na mahilom lang daw buwa. Ana ra ba? Kay pobre ang gobyerno, why budget? Or wa lang gyud tingali ma-implement kay why nahigugma namo didto sa kahugan. Gugma, di ma-implement kay why gugma ang taga-gobyerno ngadto sa taga-kahugan sa pandako. Niya ako nahigugma man ko sa among taga dito, labi na sa mga senior citizens o sa mga masakiton, tabang ko dito sige yung sukad pa itong year 2000 pari naman ko 2004 pagkapari na ko nga 2005 sige na ko ditong share sa kolekta palit anang simento patrabaho anang daan para lang yun maagiag motor kaluoy Ginoo ubay-ubay na yung nangakras sa motor dito. Nangakras motor pero sige lang yapong das motor kay nga naman maura may paagi nga madali-dali nya perti mag yung lisuras daan ako lang sang gipasiminto sobra na tingali 2,000 or 3,000 kasakong siminto akong na gasto dito para lang masiminto maguba naman kay mainas siminto naman kay og di sa siminto on perting danguga bisag mag 4-wheel pa ang habal-habal. Kasabot mo ng habal-habal nga mag 4-wheel kana bang duha ka ligid sa motor plus duha ka tiil sa kanang naang driver matumba lang gyapon katawag ko atong partigyong danguga ba niya muahat man gyud nya nangumpra mag-isda diri sa carbon kanang para sa konsumo dito ba di sakay na sa habal-habal ngadto ga 4-wheel kuno sila sus natumba man yung habal-habal nat yabo hastang katong gibutangas isda ang isda nangahawag tang ngadto disuot ngadto sa kakugnan ila na sang gipangita siya mura naman hinuntanig nanikop og isda imbis mamasolog isda nanikop na kay siging kabkab sa mga dag asa naman tong isda pila naman nakabugday sa kuwangan pag-usap ni pasok ding isda ngadto sa mga dahon sa mga layang dahon luoy kayo anang nahigugma man ko dito sige yung bahin sa kolekta dito. Pero kaya ang atong ubang mga opisyalis gobyerno man mahigugma why karsada ala mo diya mao na ang pagpatuman des balaod labi na ning balaod ron sa atong presidente panahon pa man ni President Digong farm to market access roads farm to market dagko kay may gasto dito sa hinon karon ang mga mangga na daot man sa atong audit nga bali man pero naa man sa mga toy mga farms dagko kay gasto pliti palang daan sa habal-habal dagko kay gasto
Magtukod migbalay dito, ang paghakot palas materialis, magtukod kag payag, dagko kay kag gasto, kay ang pliti palandaan, hapit gidubli ang presyo sa imong gipalit nga sin, mga kabilya, mga simento. Kay dayo man. Kung saan na to ani pag-asinso, kay wa may gugma ang nagdaas balaod. Gugma, bisan din sa atong simbahan, kabkab na sa tadiag imburnal, unsa man na, bunga nas gugma o kalagot? O kana, bungas gugma. O niya, kining ato rong pagtukod og kumbinto, nga mukos nag mga 35 million, bunga nas gugma o kalagot? Kana. Salamat sa mga nahigugma na malit og slot. Ang atong SBF DAG na natay halin nga ni total na og 9,042 ka slots. Oh, pakpak. Kung nahigugma lang gid mo ani tag 500 ra gud ni per slot. Wa na hurot dayon ni napay 66,958 ka slots nga available sa SBF DAG. Tag 500 ra ni. Salamat kayos nahigugma nato dinhi. Kaning tanang ni view nato sa online o kamo dinhing tanang nanimba o ang gugma gyud sa pagpanghatag kanabang the law of charity, the law of generosity mao gyud atong tumanon, dali ra kay tang makahuman sa ato dinhing mga proyekto. Ako sad the law of transparency, the law of sincerity, ako sa nang gituman sa akong pagpadagan dinhi. Wa gyud sintabo aning inyong gipang-donate nga wa gidapat sa simbahan. Og makita na ninyo dinhi naa pa gid tay record, accounting record. Nya sa ato sang God's protection, healing and joy, special slot para sa atong Holy Week o sa atong fiesta celebrations, ang ato sang halin niabot na sad og 1,359 ka slots. Oh, pakpak yapon. Sus, kaning gugmahas ni palit ani lipay kay tayo. 43,641 slots pa ang available. Dali ra tingin mahurot kay 100 ra man ni per slot. Ako lang ning gisgutan kay kita dinhi hasta gani sa atong mga bayronon sa mga sakramento. Ako ginang gi-emphasize love offering. Gugma gyud ang basihan, love offering. Inigingon pila may bayad sa kasal, love offering. Nay mangutanan ako, Pader, kanus aman ang mass wedding. Nako ngano mag mass wedding man? Insya, may na lang ba maka barato ta? Nako tanawa ra gud ang bayad nato diha, pirmi man ang mass wedding. Pwede man mo bayad mo piso hangtod 1 million, pili lang mo asa mo diya dapita abil asay kaya ninyo. O kaya ninyo 10 pesos ibayad, mas dako-dako nas piso, lipay ta. Nganong di pa mangyud mo magpakasal? Wa di ay sila'y gugma sa pagpakasal. Ang balaod nga ayaw mo pagpuyo-puyo, wa nila higugmaa ang sakramento sa kaminyoon. Kay piso ragod na atong ibayad diya, pwede ragod. Og di jud ka ka-afford og piso, mo kasal ra gyapon ko nimo ninyo. Ana, magsabot lang kita. Kung wa jud kay ma-afford nga piso, kay ang balaod sa Ginoo maimpierno gyud mong gapuyo-puyo. Muspuna ko ha, og mga matay mo kamong nagpuyo-puyo, maimpierno gyud mo bisan kamo pang mga civilly married couples og mga matay mong way sakramento sa teaching nato sa simbahang Katoliko, maimpierno gyud mo. Kay that is mortal sin. Nya ngano pag yung dugay-dugayon nga piso ra may ibayad nato dire. Di nako guilty kung maimpierno mo. Pero ako'y maimpierno kamong tanan na langit kay ni pakasal mo, congratulations. Andam kong magpaimpierno para ninyo. Unfair sa dana. Pero matod pa ni Jesus, basta magtudlo lang mo sa kumplitong balaod, di gyud mo maimpierno. Mo na yang giingon diri, apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagtuman niini, mahimog yung dako
sa gingharian sa langit. Munang bahalag masakitan mo dinhi usahay inyo pa kung ikiha ngadto sa higher authority, tudluan tagid mo sa balaod. Di gyud ko manamtam og sulti nga kamo giyawaan na, nga kamo padung nas impierno. Kay ngano man nahigugma man ko ninyo. Isip pare, gibiyaan ko nako tong akong uyab para magpare. Mas gihigugma nako ang pagkapare kaysa pagkaminyo na I love you very much. Di ko gustong mangadto ta sa impierno. Di ko gustong maulimpon ta siyawa. Gugma ang atong gamiton, kay ang gugma mutuman gyud sa tinuod nga kasuguan. Manindog tong nahigugma.